Ma'am, unsay pangalan to, ma'am? Chanley. Open-minded ka? Yes. What if, ma'am, baka noon kasi mong uyab, mukaon ka or dili? Mukaon. Mukaon ka? Unsang klase sa kaon? Magungit. Ungit? Ha? Nakasuway na ka nga gihungitan ka niya? Wala pa. O gihungit niya ha? Wala pa. Dili pa man may uyab. Awa pa ka nakasuway gihuyab? Asuway, pero dili pa may uyab. Di mo uyab karon. Pero nakasuway na ka nga gipakaon ka niya? Oh. Ano paki ko? So nakasuway na ka nga gipakaon kasi mo uyab o pagkaon sa mga restaurant, sa mga Jollibee. Wow! Mara daw. Mara. Sige, let's go. Te, kasi ito yung pangalan to, te. Si Mary Jane, sir. So, te, mauli akong pangutaran mo, te. Ready na ka? Ready na, sir. Yay! So, karon palaban si Santino. Ang ako pangutaran, te. Kung ikay papiliun, unsa may mong piliun? Tunlon or Iloa? Akan ng duha. Ganahan yung jag duha, no? So, unsa man ang klase imong gitulon, te? Baseball. Fishball. So, gitulon, Giluwa pong kuba. giluwa. So, imo nang giluwa, nya imo pag yung tunlon balik. Oh, parehas naman na. Paano masabi? Di unsa man imo pagkahitabo nga imong gitulon og balik nga imo namang giluwa? Aw. Ato po mo iluwa sa limpyo sad nga butanganan. So, iluwa din sa Kaon. iluwa din sa limpyo nga butanganan. Nya imong Luwa. Ito nun. tunlon, unsa man na? Tunlon ni man. Ang baseball. Fishball na, abi na ko unsa ba? So, mawala nito no. Boss, ready na mo sa mong pangutana, boss? Ready na. Yay, kani palaban si boss da. Oh, mao ni ako pangutana din mo, boss. Kung ikay papilion, boss, sup-supon or tilaan? Supon. Sup-supon. So, kapila ka bisis naman ka nakasup-sup, dol? Talapas ng 100. Dapat sa 100. So, unsa man ang klase nga imong gisup-sup day, dol? Ano ko ang sihi? Sihi. Yay, unsa na nga klase nga sihi? Kuan katong gamay ba? Pero dako wala ka testing nga na dako. Nakasuway na ko pag kuan pagbata na ko ba? Ano paki ko? Bata, so pila ka bisis na ka nakatesting og dako day, dol? Nakatesting Oh, mga kalima. mga kalima. So sa gamay, Kuan mga kuan 95. Yay, 85. So lima ko no kadako yang natilawan. So unsa man ang klase nga dako day imong gitilawan, dol? Ha? Hotdog. Sa nga klase nga dako nga imong gitilawan. Mo to sihi lagi. Sihi gid ay. Ya way lain jud. Sihi lang gyapon, dol. Sihi lang gyapon. Sihi lang gyapon, dol. Pero gagmay na, dol. Ha? Gagmay na. Gagmay na. Gagmay na dili na ko tong dagko. Dili na. Pero ugala pa ka mo testing og dako. Depende. Unay Nay mabot. nay maabot. Unsa nga sihi? Unsa nga sihi? Yeah.